Usa sa makalilisang na karon nga talan-awon makasama maghisgota og takod sa COVID-19 mao ang nasod sa India. Kagahapon lang ang India nakatala og bag-ong kaso 350,000 ka mga bag-ong kaso sa COVID-19. Ang India usab ang ikaduha sa talaan sa pinakataas og kaso sa COVID-19 tibuok kalibutan nga duna na 17,997,267 kinatibuk-an nga kadaghanon sa mga na-positive sa COVID-19. Samtang ang patay niabot ng 201,187. Although ikaduha ang India sa pinakataas og kaso sa COVID-19 tibuok kalibutan base sa data sa World Health Organization, kaya nag-una ang Amerika pa man, pero ang India karon mo'y pinakapaspas og transmission sa COVID-19. Kaya gawas makasama sa COVID-19, doon na pailain nga variant nga nadiskubrihan usab dito sa India o gianggaan kini sa mga health experts og India variant. Nagpasabot kini mga variant sa virus gikan sa India. Ug mao ni gikalisangan ron sa mga Indiano. Kaya ang ilaha ditong gobyerno nakapamakuna na og 127 milyones ka mga Indiano. Imagine, 127 million. Kanusa na nila himuha? Sud lang sa 85 kaadlaw. Nalupigan sa India ang kapaspas sa pagkamakuna sa China o sa Amerika. Kaya ang Amerika pamakuna sila og sobras 100 million ka mga Amerikano, sud lang sa 89 kaadlaw. Ang China sobras 100 days, pero ang India 85 days, more than 100 million na ang natarukan og bakuna batok COVID-19. Imong i-imagine ng 127 million ka mga Indiano nanhi sa Pilipinas. Ang record sa Philippine Statistics Authority o PSA nagpakita nga ni atas mga 110 million ngadto sa 113 million. Kung diri pa nas Pilipinas ang maong nga pagpamakuna, tanan ang mga Pinoy diri sa Pilipinas na bakunahan. Pero ang ilaha ditong mga nationals nagbagulbol og nitulisok na silang gobyerno taliwa sa pinaspasay nga pamakuna nganong silit-silit man gihapon ang pagtakod sa COVID-19 dito sa India. Matag adlaw sa 100 kapin ang mga matay. Ang laing problema ron kay kuwang na sila og mga facilities sa India pag-atiman sa mga natakdan og COVID. Naghuot na og mayo ang mga ospital. Nagkuwang sila og mga medical oxygen. Og hasta makasama ang pag-cremate sa mga patayng lawas nga na-infected sa COVID-19. Gigamitan na lang og traditional nga cremation. Gidauban na lang og kahoy. Ang patay gipahigdas kahoy. Kamang kahoy sugnod. Human tabunan sa mga kahoy sugnod. Giduslitan. Iyon anak na lang ang pamaagi sa cremation. Nagginalinya. Pagkaluuyang nga talanawon. Ang Germany o ang United States of America ni commit na nga motabang sila sa nasod sa India tungod aning grabing krisis karon nga ilahang nayaguman. Ang ilahang gobyerno dito ningon, naunsa naman ni? Ang ilahang mga nationals ningon, nga naman ni? Di ba naghanap kayo na bakunahan nga nung pamani, sigit magtakod? Ingon ilahang gobyerno, huwat lang ta, kananimuha ang atong gobyerno para maayo mo. Pero kanus apa? Ha? Nga nagsirit-sirit na og mayo ang takod sa virus dito sa India. Gawa sa mga pag-ampo nga ito sa Ginoo, ang international community nitutok na ron sa India ug sila matabang
para maluwa sila ni ining mao nga makalilisa nga virus. Diadto ang gitutukan ang Wuhan, China. Karon ang gitutukan pugmayo kay pinakataas og infeksyon sa COVID ang India.